dining arena ko guys. Palit og ticket na magoy concert sa mga pari karon kuan guys. October 17 ug 18. Unsa duha ka adlaw ilang concert. Sa na meaning saan ako mupalit og ticket ng manhi diri sa office. Sa idya nang gikuhagi ang ticket nga gisaad. Pat ka ticket dihang gikuan guys gipalit. Unsa mo ni ang mga tickets guys. Naay 300, naay 1,000, naay 2,000, naay 500 daw guys, pero wala na di na available kay nagdan na jud sila. So ang available na lang is 300, 1,000 o kanang kuan kana ang 2,000 nya. Dara guys ang ticket guys, makita mo sa ticket daghan naman pud na malit, daghan na pud ning saad. Dara guys ang ticket murag mabali guys pagkiton ahora ni ipakita ninyo kuan man ko din siya guys. Sa ba ni bugos ko kabasa sa man ni nakabutang ani it's birthday gift for Bishop Abet kuan kanang fundraising ni siya guys para mahuman ang sentro ang silbing palasyo sa diocese sa Tagbilaran. Kada parokya guys tagaan og tickets mo ibaligya. Daghan pang hinsaad guys. Nanay nagpa-reserve. Wala pa pakuhaan nila guys ang mga tickets. Basta daghan pa hinsaad. Daghan pa man pud ni additional na ni amo guys kay ang gihatag diri sa among parokya is 10 ka 300 10 pieces ka 300 o pila to kanang og 10 ka tag 1,000 og 5 ka tag 2,000. Diyo mo halin sa tag 1,000 guys, wala po halin sa tag 2,000. 300 ang gipili guys kay medyo barato, medyo affordable rapod guys. Basta di po ning mag-concert ang mga pari guys kay kanang naay anad mo sayaw, naay kayog lawas. Basta dugay ra man nga concert guys nga plano sa mga pari. Wala pa to'y pandemic. Then hantod na laman na-postpone kay naabtan sa pandemic. Karon na jud datuman, karon na jud na nabalik ang concert. Daghan man mananaw ni guys kay daghan man jud mga nanaw ba sa mga pari mag-concert. Basta nindot ni tanawon ning mga ngani guys. Dali ra man po ni siya mahuman guys kay naa man sila gapas nga time frame nga mahuman. Mag-start po ni dali. Mag-start ni is 8 p.m. ang kuan. Di maklaro ang iyahang proceeds guys. Sana proceeds for the centrum of the diocesan. Di man maklaro. Nay klaro dito sa gawas guys. Pakita mo na ko guys ha. Ang i-videohan. Maharaw makita po mo. Magawas ko guys. Tanawan mo na ko sa katong iyahang poster. Guys, muna siya guys. The Roman Catholic Diocese of Tagbilaran, Office of the Chancellor, Parish Offices. Present love in all shapes. A birthday gift for Bishop Abet. Dara guys. Wala siya. Proceeds for the completion of the diocesan centrum. Wala siya guys.
Naapil pa ang this way to CR inside the convent. Kay butangan na namuog kanang kuan guys, label ag ugasa pa dong among CR kay daghang wala nakatuod sa among CR guys, kay talagsaon lang ni kaayo ang CR guys nga naa jud mismo sud sa kumbinto. Yun na nga ang mga tao nga manhi diri sa among convent or naay mga dili taga diri, dili parokyano, magsagsaag sila guys. So gasa sila paingon mangita sa CR mo na nga gi paskinan na mo ag entrance sa mo ang convent kay haron makatuod sila kay diya magoy kasal tong 9 guys. Anja wa sila katuod ug asa dapit ang CR kay both side bride o couple, bride o groom dili taga diri. Siya mo na nga kanang kabutang mi og paskin kaya sa dapit ang CR kay magtukuyok aning building tukil likod sa simbahan kaya wa sila katuod. Diyan mo na siya. So ni ang tag 300 color kuan ni siya kanang dark green. Unja ang 1,000 is blue. Unja ang 2,000 light green, murag yellow green nga na. Color coding siya guys. Diyan mo na yung tag 1,000. 300 muna siya guys. Kanang kuan saman niya tanas dana na ba kuno pud pichay untong malaki to. Isa ko ni barato nimo. Pila ko ni barato nimo? Ha? Iwa oy. Kinsa? Oh lagi. Kasal lagoy kuwang. Bopod mura mag gibatan-unan sila ko galingon. Nga, gurang naman. Sis Ginoo ko Lord.